Natay mo abot na eleksyon, bisan pa mag-unsay madungog ninyo, walay alyansa ang Duterte o Nograles. Kung naay kandidato na Nograles, kung dunay kandidato na Nograles, dili gyud nato na suportahan. Kung dunay kandidato sa inyong mga konsihan o kagawad o kapitan, ano tuan suporta sa Nograles, dili na nato kauban, dili nato na suportahan. Okay? Dili na po isa-isahon sa inyo ang nabuhat ni Congressman Sidong Ngabno, pero naako din para i-endorse si Lopez. I-check lang na ako kung naminaw ko sa ako Check na ako. See? May gusto na ako na hinumduman yun ninyo ang ako ang istorya. Naako din para i-endorse mo ang kandidatura ni Abet. Klaro to ha? Kasi kung hinumduman ninyo, ako ang joke. Kabalo mo, ako, di ba nagsunod lang ako sa ako ang amahan, wala ko experience sa politika. Isunod lang ko sa iyaha, sa iyang mga pagbuhat, iyang mga proyekto, iyang mga programa. Maupod na si Abel. Sunod lang po na siya sa kay Sido. And kibalo ka, nga dili yun siya pabayaan ni Sid. Di na nato isa-isahon. Kung unsa ang gibuhat ni Sid para sa 3rd district sa ato ang syudad sa Davao. Sigurado ko na kung ikaw magsunod lang ka, amo mga politiko man mo. Kung nagsunod mo og politiko nga maayo, gwapo ang aki, gwapo kayo ang track record, matandog man imong pride, di ba? Ikaw mo ingon gyud ka dapat pareho mi o malampasan ako ang iyahang gibuhat para sa ako ang barangay, para sa ako ang distrito. So sigurado ko matandog yun na imuhan. Right, ba? So sigurado ta nga kung unsa may naa kay Sid, napod na kay Abet. So sigurado